Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan, kinahanglan mubarog ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahon gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon, ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Unidos Community Bible Fellowship sa Unidos, Plaridel, Misamis Occidental. Ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo. Maayong hapon, Unidos, Plaridel, Calamba, Baliangao sa Pangdalaga, Rizal, lupisay na ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw niining atong programa nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Sa makausa pa kini ang inyong igsuon og higala sa kahanginan, si Pastor Jeremias Hangad sa Unidos Community Bible Fellowship, dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor niining atong programa, ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite. Ang atong teksto sa atong pagtuon ning takna sa kahaponon ania makita sa 1 Corinthians chapter 7 verses 29 to 31. Unang Korinto kapitulo 7 bersikulo 29 hangtod sa 31. Ang giingon diri, ang buot kong ipasabot, mga igsuon, mao nga hamubo na lang ang panahon nga nahibilin. Busa tungod kay ang tanang mga butang niini nga kalibutan mawala, sukad karon kadtong adunay asawa angay nang magkinabuhi nga murag walay asawa. Ang mga nagasubo angay nang magkinabuhi nga murag walay kasubo. Ug ang mga nagakalipay angay nang magkinabuhi nga murag walay kalipay. Ang mga nagapamalit dili angay magsalig nga magpabilin kanila ang ilang mga gipamalit. Ug ang mga nagagamit sa mga kabtangan dinhi sa kalibutan dili angay mawili ni ana. Niining atong teksto, mga kaigsuonan, makita nato una ang matinuoron nga description sa atong panahon. Ang giingon sa atong teksto, hamubo na lang ang panahon nga nahibilin. Ang atong mga panahon niining kalibutana lumalabay lamang. Sulod sa mubong panahon, dili lang nato mabantayan, mga higala, mapalong na ang suga sa atong kinabuhi. Dugang pa, walay permanente niining kalibutana. Ang tanang ania niini adunay kausaban. Ang mga kabungturan mamahimong patag. Ang hamis gani nga kutis ni Imelda Marcos nalumit na karon. Ang lig-on nga Levi's nga atong gipanghinambog ni adtong bag-o pa karon gihimo na lang trapuhan. Ug kining kalibutana sa kamulong niini nga kahimtang lumalabay lamang. Ikaduhang makatuna nato sa atong teksto, ang mga magtotoo kinahanglan nga dili magapo sa bisag unsang butang niining kalibutana. Kinahanglan nga pagatan-awon sa mga magtotoo ang tanang mga butang sa lamdag sa eternidad. Ayaw pagpagapo sa kwarta, sa kabtangan, ug sa mga kadungganan ug tanang mga kahidlaw sa kalibutan tungod kay mahanaw lamang kining tanan. Mao kini giingon sa atong teksto. Ug ang magpabilin mao ang kamatuoran nga human sa atong kinabuhi niining kalibutana, moatubang dayon kita sa paghukom sa Dios. So for the sake of emphasis, I want to read the text once again. Ang giingon diri, ang buot kong ipasabot, mga igsuon, mao nga hamubo na lang ang panahon nga nahibilin. Busa tungod kay ang tanang mga butang niini nga kalibutan mawala, sukad karon kadtong adunay asawa angay nang magkinabuhi nga murag walay asawa. Ang mga nagasubo angay nang magkinabuhi nga murag walay kasubo. Ug ang mga nagakalipay angay nang magkinabuhi nga murag walay kalipay. Ang mga nagapamalit dili angay magsalig nga magapabilin kanila ang ilang mga gipamalit. Ug ang mga nagagamit sa mga kabtangan dinhi sa kalibutan dili angay mawili ni ana. So kining atong teksto, mga kahigalaan, nagtudlo og importante nga doktrina. Ang pagkamubo sa panahon kinahanglan nga mag-aghat sa mga magtotoo nga dili magpagapos sa bisag unsang butang niining kalibutana. Ang pagkamubo sa panahon, tinuod gayud kini sa duha ka anggulo. Una, ang panahon nga nahabilin sa mga anak sa Ginoo niining kalibutana hamubo ra gayud kaayo. Ang tibuok nga kinabuhi hamubo lamang kaayo. Gikan sa duyanan hangtod sa lubnganan, hamubo lamang gayud ang atong pagpanaw. Ang giingon sa Salmo kapitulo 90 bersikulo 10, ang giingon diri, 7 ka tuig lamang gayod ang gitas-on sa among kinabuhi. Tingali 8 kun lig-on kami, apan pulos lamang kagulaanan ug kasamok ang among makuha, unya matapos na kini ug kami mahanaw. So 70 or 80 years. Adunay mga tawo nga wala pa gani makaabot og 20, gikuha na sa Ginoo. Aduna may estudyante nga karon kamulong nga gihaya. Namatay siya ni adtong bagong tuig sa edad nga 14 anyos, bata pa. Tungod kay nasunog man ang ilang balay. Ang iyang kuya 50-50 karon sa hospital. Gisalbar sa iyang kuya ang uban pa niyang mga manghod, pero kining estudyante namo nga namatay wala niya masalbar. Ug ang hinungdan pud nganong wala makamata ang among estudyante pagkasunog sa ilang balay, tungod kay hubog dae kaayo, na hangover. Bata pa. Nakakat-on na og bisyo. So adunay mga nangamatay og sayo sama sa among estudyante, 14 anyos pa namatay. Si Methuselah sa Biblia nabuhi sulod sa 969 years pero namatay gihapon. Mura ra og sagbot ang pagkahamubo sa kinabuhi sa mga tawo. Ang giingon sa Isayas kapitulo 40 bersikulo 6 hangtod sa 7, ang giingon diri, may usa ka tingog nga nag-ingon, "Isangyaw." Ug miingon ako, "Unsa may akong isangyaw?" "Isangyaw nga ang tawo sama lamang sa sagbot ug sama lamang sa bulak ang iyang katahom. Malaya ang sagbot ug malarag ang bulak sa dihang padad-an kini sa Ginoo og hangin, wala gayoy kalainan ang sagbot ug ang tawo." Ang giingon pagayod sa Santiago kapitulo 4 bersikulo 14, ang giingon dire, "Ang tinuod, wala gani kamo masayod kung unsa ang mahitabo kaninyo ugma. Kaya ang atong kinabuhi sama lang sa gabon nga makita karon ug sa dili madugay mawala." Mga kahigalaan, nasayod kitang tanan kung unsa kakusog mulupad ang agila. Apan ang imong kinabuhi mas kusog pang mulupad kaysa agila. Ang giingon sa Job kapitulo 9 bersikulo 25 ug 26, ang giingon diri, "Tulin nga nang labay ang akong mga adlaw kay wala sila makakita og kalipay. Sama kini sa matulin nga sakayan, sama katulin sa usa ka agila nga misakdap sa usa ka kuneho." So igsuon nga magtotoo kang Kristo, daghang bahin na sa atong panahon ang milabay. Kasagara sa mga magtotoo nakausik-usik na sa unang mga katuigan sa ilang kinabuhi sa pag-alagad sa kasalanan. Tingali daghan sa atong tigpaminaw karon, nahatag na nila ang ilang labing baskog nga kusog ug labing anindot nga mga panahon sa kalibutan niadtong wala pa nila mailhi ang Ginoo. Adunay mga nahimong mga magtotoo sa ilang katigwangon. Maayo na lang gani nga nailhan pa nila ang Ginoo samtang wala pa sila mawala niining kalibutana. Pero ang mga nahabilin nilang mga kusog ug katuigan, salin-salin na lang. Naay uban gustong mga lagad sa Ginoo pero maglisod na kay gaaginod na ang lawas. Ang matag usa kanato makahimo na lamang sa paglingi sa atong nanglabay nga mga katuigan ug mag-isip kanila ingon nga murag damgo lamang, umurag kagahapon lamang. Paspas jud kaayo ang mga katuigan. Kung buot hunahunaon, mga kahigsuonan, dili sipyat kung moingon kita nga posible nga inihap na lamang ang atong mga panahon nga nahabilin. Posible nga inihap na lamang ang mga panahon nga nahabilin. Pamalandungi kini, higala. Posible nga inihap na lang ang imong mga takna. Posible nga pila na lang kasimana ang imong pagpaminaw niining atong programa sa kahanginan. Wa ta kabalo. Posible nga pila na lang ka Domingo ang nahabilin aron ka makasimba sa Ginoo. Wa ta kabalo. Posible nga pila na lang kawali ang imong madunggan. Do you have any chance of knowing, my dear friends? Ang atong mga panahon inihap na lamang gayod. Wa gani ta kabalo kung kining 2018 mao na lang ni ang pinaka katapusang tuig nato diri sa kalibutan. Wa ta kabalo. Niadtong New Year, naay nahulog nga sakyanan sa kanal dapit sa among gipuy-an. Patay ang tanang naa sa sulod. Did they have any hint prior to that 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 would be their very last New Year? Adunay mga tigpaminaw nato karon nga posibleng duna nay balatian nga seryoso kaayo. In a little while, my dear friends, many people will be lying quietly in the cemetery. Yes, my dear friends, time is really short. Mubo lamang gayod ang panahon. The time of this world's continuance is also short. Nang hinambog ang Betamax sa una nga wala nay makatupong pa sa ilang kumpanya. Sila ang pinaka the best. Pero nakuratan sila pagtungha sa VHS. Ug pagkahuman sa VHS, miabot ang VCD. Dayon nahimong DVD. Unsa pa ang sunod? Daghang mga studio ang nagsirado kay wala na may kudak karon nga negative film. Sa una, mopalit pa ta og negative nga film, tapos kinahanglan pang ipa-develop ang film para mahimong litrato. Kusog kaayo ang Rose Studio sa una. Regards na lang diay kay Tata Rose o kaniya nga akong classmate sa LI, tag-iya sa Rose Studio. Pero karon digicam na ang uso. Unsa pay sunod? Nothing is permanent in this world. Everything exists in such a short while. A little while, brethren, mawala na pud ang mga panahon sa grasya. Maundang na ang mga pagwali, ang mga pag-ampo, ang mga pagmantala sa ebanghelyo tungod kay makuratan na lang kita, mubudyong na ang trumpeta ug mubalik na ang Ginoong Hesukristo. Ug makita na nato siya nawong sa nawong. A little while, ug mabarog na kita atubangan sa tronong puti. A little while, ug wala na ang mga dautan tungod kay itambog na sila sa walay katapusan nga silot sa impyerno. And of course, mga kahigalaan, I am talking to fellow believers in the Lord Jesus Christ. Kinahanglan nga adunay makatunan kita niini nga kamatuoran nga ang mga magtotoo, kinahanglan nga dili kita magapos sa bisag unsang butang niining kalibutana. Sa may giingon sa atong teksto, akong basahon pag-usab. Ang buot kong ipasabot, mga igsuon, mao nga hamubo na lang ang panahon nga nahibilin. Busa tungod kay ang tanang mga butang niini nga kalibutan mawala. Sukad karon, kadtong adunay asawa, angay nang magkinabuhi nga murag walay asawa. Ang mga nagasubo, angay nang magkinabuhi nga murag walay kasubo. Ug ang mga nagakalipay, angay nang magkinabuhi nga murag walay kalipay. Ang mga nagapamalit, dili angay magsalig nga magapabilin kanila ang ilang mga gipamalit. Ug ang mga nagagamit sa mga kabtangan dinhi sa kalibutan, dili angay mawili ni ana. 1 Corinthians chapter 7 verses 29 to 31. Example, sa mga butang nga atong giisip nga bililhon kaayo. Unsa may giingon sa atong teksto? Sukad karon, kadtong adunay asawa, angay nang magkinabuhi nga murag walay asawa. Now, do not get me wrong, my dear friends. It doesn't mean that we shouldn't give value to marriage. Ang giingon sa Biblia sa Hebrews 13 verse 4, ang matag usa kinahanglan maghatag og bili sa kaminyoon. Busa dili gayud kamo manapaw tungod kay silutan sa Dios ang mga tawo nga nagapakighilawas gawas sa kaminyoon. And the book of Ephesians says, husbands should love their wives even as Christ loved the church. Pero unsa may buot pasabot ni Pablo sa giingon niya nga kadtong adunay asawa, angay nang magkinabuhi nga murag walay asawa? It simply means that we should not idolize our wives. We should not idolize our marriages. A married believer should be in some respects as if he were unmarried, as if he had no wife. Ang atong asawa, bana, mga anak, mga ginikanan, mga gipahulam ra kana silang tanan sa Ginoo kanato. They are only a loan from the Lord. Ayaw ka kurat, igsuon, ug ayaw ka suko sa Ginoo kung iya silang kuhaon. Ang Ginoo ang tinuod nga tag-iya kanila. Gipahulam ra kana sila sa Ginoo kanato. Ang magwalali nga si David Brainerd nakahisgot mahitungod sa usa ka babayi nga human nga nailhan niya ang Ginoo ingon nga iyang Dios ug Manluluwas, nausab na sa iyang mga pananaw sa kinabuhi. Gipangutana ni Pastor Brainerd ang maong babayi, "Unsa kaha kung kuhaon sa Ginoo ang imong bana, unsaon nimo pagdawat?" Mitubag ang maong babayi, "Ang Ginoo mo'y tag-iya niya, pastor, dili ako. Gawas nun ang Ginoo sa pagbuhat kung unsa ang iyang buot buhaton sa akong bana." Ug gipangutana pa gayud ni Pastor Brainerd ang maong babaye, "Unsa pud kaha kung mamatay ka? Unsay mahitabo sa imong puya nga anak?" Ug mitubag siya, "Ang Dios pud mao'y magatiman kaniya tungod kay ang Dios man ang tag-iya niya." Ayaw ibutang ang imong gugma sa mga bulak niining kalibutana tungod kay mga laya lamang kining tanan. Higugmaa si Jesus, ang liryo sa kapatagan. Love Jesus, the lily of the valley, more than all, tungod kay wala siya'y pag-usab. Pagkinabuhi, suod kang Kristo, igsuon, ug dili sa tawo, aron kung kuhaon sila sa Dios gikan kanimo, aduna ka pay kasandigan ug wala nay lain kun dili si Hesus Kristo lamang. Ikaduha, ayaw pud pagpagapo sa mga kasakit niining kalibutana. Ang giingon sa atong teksto, ang mga nagasubo angay nang magkinabuhi nga murag walay kasubo. So kining kalibutana murag walog sa mga luha, kanunay nga adunay mga pagbangutan. Wala pa gani mamala ang mga luha sa usa ka aping, aduna na po'y mutulo sa pikas aping. The Apostle Paul says, "Those who are in Christ should weep as though they wept not, for the time is short." Naghilak ka ba alang sa mga nangamatay diha sa Ginoo? Okay lang nga muhilak kay bisan si Kristo mihilak. John chapter 11 verse 35 says, "Jesus wept." Apan hilak nga mura og wala ka muhilak tungod kay hamubo lamang ang panahon. Wala sila mawala kundili miuna lang og pauli ngadto sa Dios. Wala mawala ang adlaw sa pagsalop niini. Misidlak lang hinuon kini sa pikas bahin sa kalibutan. Sa susamang paagi, ang mga magtotoo nga mipanaw na, nakasinati na sa kahayag sa presensya sa Ginoo. Gugma raman sa kaugalingon ang nagpahilak kanimo or kanako sa pagpanaw sa imong mga minahal sa kinabuhi. Tungod kay kung buot huna-unaon, malipayo na sila karon sa presensya sa atong Ginoo. So dili angay ikaguol. You would not cry if they were with a distant friend on earth. Why do you cry that they are with a friend of sinners? Ang giingon sa Pinadayag kapitulo 7 bersikulo 16 hangtod sa 17, ang giingon diri, dili na gayod sila gutumon o uhawon ug dili na sila mainitan o masunog sa kainit sa adlaw, kay ang Karnero nga anaa sa trono mauna ang magabantay kanila. Dad-on niya sila ngadto sa mga tuburan nga nagahatag og kinabuhi, ug pahiran sa Dios ang tanang mga luha sa ilang mga mata. Mao kini ang giingon sa Revelation 7:16 to 17, ang kahimtang nato kauban sa Ginoo. The time is short. Hamubo lang ang panahon, higala. Musunod ra kita sa mga mipanaw na. Mas duol na kita karon sa kamatayon kaysa gahapon. Remember that. Time is short. Ug magkitaay na kita sa mga gitubos sa presensya sa atong Ginoong Hesus Kristo. Ang atong mga tingog masagol na sa ilang mga tingog sa pagdayeg sa Ginoo didto sa kalangitan. Mao nga ang giingon sa teksto, hilak nga mura og wala ka naghilak. Naghilak ka ba sa mga nangamatay nga wala pa diha sa Ginoo? Ah, dunay mas lalom nga rason ang imong paghilak. Apan bisan pa niini, hamubo ra gihapon ang panahon. Sa dili madugay, malimtan ra nimo kining maong kasubo alang sa mga minahal sa kinabuhi nga nangamatay nga wala gayud intawon makaila sa atong Ginoo. Nagantos ka ba sa balatian sa lawas, sa kalisod, sa sakit, ug sa mga suliran niining kinabuhia? Ayaw pagbagulbol. Ang panahon hamubo lamang. Kung mituo ka kang Jesus, kinira ang mga matang sa pag-antos nga imong masinatian. Nagtuo ka ba nga kadtong kriminal nga giluwas ni Kristo didto sa cross, sa dihang himalatyo na siya, mireklamo pagihapon bisag nasayod na siya nga segundos na lang ang kulang maanaa na siya sa paraiso? Mao pud usab ikaw, igsuon. Giluwas na ikaw sa Ginoo gikan sa impyerno ug ang imong tabukonon na lang mao ang mga mabaw nga sapa sa balatian ug kamatayon niining kalibutana. Ug nabatunan mo ang saad nga ubanan ka ni Kristo sa tanang higayon, agakon kaniya sa imong mga kaluyahon ug pas-anon kaniya sa iyang mga abaga sa tanang higayon. Kung maanaa na kita sa presensya ni Jesus, mga kaigsuonan, I'm talking to fellow believers in the Lord. Ang atong mga kaguol mamahimong murag mga binata nga kaguol. Usa ka adlaw sa presensya sa atong Ginoong Jesus, makapalimot na kanato sa tanantang kasubo niining kalibutana. Mao nga pagmalig-on, igsuon, ug pagkinabuhi nga adunay dakong pasensya sa mga pagsulay niining kalibutana. Ikatulo, ayaw pagpagapo sa mga kalingawan niining kalibutana. Insakto raman pod alang sa usa ka magtotoo nga mopahimulos pod sa mga butang niining kalibutana ug mag-enjoy pod niini. Walay problema niya na. Adunay dakong katungod ang mga magtotoo nga i-enjoy ang mga panalangin nga gibubo sa Ginoo. Aduna siya katungod nga mag-enjoy sa iyang pagkaon, nga iya kining kanon nga adunay pagmaya sa iyang kasing-kasing nga nagadayeg sa Ginoo. Aduna siya katungod alang sa mga kalipay sa panimalay, sa mga kaparyentihan ug sa iyang mga higala. Sakto lamang gayod nga mag-enjoy siya niining mga butanga. Aduna siya katungod alang sa mga putling kalipay sa hunahuna, sa kinaadman ug sa imahinasyon, tungod kay ang Dios naghatag man kaniya sa tanang mga butang aron magmaya siya niining tanan. Pero bisan pa niini, ang giingon sa atong teksto, ang mga nagakalipay angay nang magkinabuhi nga murag walay kalipay, tungod kay hamubo lamang ang mga panahon. Sa dili madugay, makauban na nimo ang atong Ginoo ug ang kalipay nga atong nabatunan niining kalibutana wala ra ka kumingking sa kalipay kauban sa Ginoo. Ikaupat, ayaw pud pagapos sa mga pangita niining kalibutana sa imong trabaho ug kabtangan. Insakto ra gihapon nga ang mga Kristohanon magmakugihon sa iyang panginabuhi. Pan mausahay, mamalandong ko nganong ang mga tawo nga naarag ka busy sa pagpanginabuhi ug wala nay oras para sa Ginoo. Ang giingon sa Biblia, "What profit is it for a man to gain the whole world and lose his own soul?" Pero bisan pa niini, insakto ra gayod nga ang mga Kristohanon magkugi sa ilang trabaho alang sa kahimayaan sa atong Ginoo. Hinaot nga walay Kristohanon nga nagsigi lang og tungok, walay kakugi sa panginabuhi. O mga igsuon diha sa Ginoo, kinahanglan nga mahimo kitang maayong piniyalan sa mga panalangin nga gihatag sa Ginoo kanato. Magkugi gayud kita. Pero bisan pa niini, ang giingon sa atong teksto, ang mga nagapamalit dili angayng magsalig nga magapabilin kanila ang ilang mga gipamalit, tungod kay hamubo lamang ang panahon. Mga kaigsuonan diha kang Kristo, dili maayo nga magtinapulan kita tungod kay mga pinayalan lamang kita sa atong Dios. Ang tanan natong nabatunan nga mga kabtangan gikan tanan sa Ginoo, ug moabot ang takna nga ibilin ra nato kini sa uban. Pero adunay kabtangan nga naghulat kanato didto sa langit. Walay pulos kung atong ibutang ang atong dughan sa mga butang niining kalibutana, tungod kay sa dili madugay tawgon ra kita sa Ginoo sa iyang presensya. I am really talking to fellow believers in the Lord Jesus Christ. Kinahanglan nga mahimo kitang andam sa pagbiya sa atong mga kabtangan. Kung ang barko nga imong gisakyan malunod, asa man ka mokapyot? Sa bag nimo nga puno og kwarta? Dili. Kapyot sa salbabida. Sa susamang paagi, do not cling to anything in this world. Cling to Jesus Christ, the only Lord and Savior of sinners like you and me. Do it so now, my dear friends. Tungod kay hamubo na lang ang panahon. Karon, isip aplikasyon. Unsa man ang makat-unan sa mga dili magtotoo niini nga kamatuoran? Una, ayaw na og usiki pa ang imong panahon, higala. Kung makita nimo kung unsa kamubo ang imong panahon ug ang kamatayon ug ang impyerno nagagukod kanimo, dangop dayon kang Kristo. Apan ang kadaghanan kaninyo nagdumili gihapon hangtod karon. Ayaw na og usiki pa ang panahon. Gihatagan ka na sa Ginoo og igo na nga panahon aron ka maluwas. Gihatagan ka gihapon niya og panahon aron moduol kang Kristo. Apan ngano man nga hangtod karon, higala, sa impyerno man gihapon ang direksyon sa imong kinabuhi? Tuyok og dangop sa atong Ginoong Hesukristo. Ikaduha, pamalandungi pod ang dakong pagmahay sa mga nag-antos na sa impyerno karon tungod sa ilang pag-usik-usik sa panahon ni adtong buhi pa sila. Sa una, wala sila'y pagpakabana sa ilang kalag. So sama sa posibleng ginabuhat nimo, higala, hangtod karon. Sa una, ang ilang adlaw sa Domingo sa pagsimba, adlaw sa pagpamulang ug paghubog-hubog. Pero karon naa na sila sa impyerno, galangoy-langoy na. Sigurado ako nga dako gayod ang ilang pagmahay. Nakita na nila karon ang ilang pagkabuang. Siguro gihuna-huna nila karon nga kung pwede pa lang ibalik ang mga panahon nga ilang giusik-usikan, ang mga pagwali ug pagsangyaw sa pulong sa Ginoo nga ilang gibalibaran, kung pwede pa lang untang ibalik bisag usa lang ka semana o bisag usa lang ka adlaw, kung pwede pa lang unta. Pwede gani, higala, nga ang imong mga kauban sa sugal ug inom sa una naglangoy-langoy na karon sa impyerno ug nagbasol kaayo kung nganong giusikan nila ang ilang panahon kaniadto samtang buhi pa sila. Oh higala, magmanggialamon ka. Ayaw pagahia ang imong kasing-kasing. Adunay pipila kaninyo nga moingon, "Akon mubo ra di ang panahon, mag-enjoy na lang ko. Buhaton nako ang tanan para ko malipay. Tagay pa, pre." Pagkaluoy pod ni ana nga paminsar, no? Taman ra gayud di ay niining kalibutan ang nakita nimo, higala. Wala gayud nimo makita nga pagkahuman niining kinabuhia adunay paghukom. Sige, pangatarungan pa. Sige, tagay pa. Naa sa ulahi ang pagmahay. Ug mahayan gayud nimo ang panahon nga imong giusik-usikan. Duol kang Kristo alang sa imong kaluwasan, higala. Tuuhi nga ang iyang balaang dugo igo na isip bayad sa tanan nimong kasalanan. Ang tanang muduol kang Jesus adunay tinuod nga kaluwasan. Come to Jesus now, for tomorrow may be too late. Come to Jesus. Tuuhi ang dugo ni Jesus. Igo na ang iyang dugo isip tibuok nga bayad sa tanang silot sa imong sala. Dili ka makaluwas sa imong kaugalingon, si Kristo lamang ang Dios ug bugtong manluluwas. Buhata kini karon kay basig ugma ulahi na ang tanan. Hangtod dinhi lang kita taman sa atong pagtuon karong takna tungod kay wala na kitay oras pa. Sa makausa pa, giimbitar ko kamo sa pagtambong sa atong panimbahon ugmang adlaw, adlawng Domingo, adlaw nga igpapahulay, alas 2 sa hapon sa panimalay ni Winstro Hangad sa Unidos, Plaridel. Daghang salamat. If I have wounded any soul today, if I have caused one foot to go astray, if I have walked in my own willful way, dear Lord, forgive. Forgive the sins I now confess in thee. Forgive the secret sin I cannot see. Oh, guide me, love me, and my keeper be. Dear Lord, forgive. If I have uttered idle words of vain, if I have Turn aside from want or pain. If I offended others through the strain, dear Lord, forgive. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias Hangad sa 0935 744 3030.